mapondo o matigom gikan sa uwan gipahimuslan pag-ayo sa usa ka barangay hall sa Cebu City. Pamaagi kini sa environmental conservation projects nga gihingusgan. Ani ang balitang barangay ni Nico Sereno. Una nang naestablisyar ang solar technology sa Barangay Lorega, San Miguel. Minilyon tuod ang nagasto nila pagbutang sa mga solar panels apan dako kinig natabang pagmenos sa binuwang balay runon sa kuryente. Pasigarbo pa nila tanang opisina sa Barangay Hall air-conditioned na salamat sa solar energy. Karong bag-o na kumpleto na sab ang setup sa ilang rainwater catchment facility. Unang gihimo pag-retrofit sa mga sandayong ug tubo sa ilang gym aron matag-uwan matigom ang tubig ngadto sa 6,000 liters nga tangke diha sa ubos. Dito sab nakakonektar ang ilang mga ekipo aron ma-process o ma-filter ang tubig. Carbon filter, no? It will take out germs, viruses, and even smell of the water. Ano siya mo take out, ano. And lastly, the 1 micron filtration system. To be safe, nga ato ang tubig na agi siya ina protection natay chlorination system. Laing 2,000 liters nga capacity sa tangke ang gigamit aron mapondo na ang naproseso o nalimpyo nga tubig. Ilabay na ito nga sa third floor kaysa una wala mo dito siya ma-supply nga ito sir. So, okay naman nakapili naman na makuha ka ng pressurized tank. Ano na iyang gikaroon diha. Pero giagi pa na mag-filter. Dili pa hinuon nila irekomendar nga mainom ang tubig kay wala pa kini mapatest. May koneksyon sab nga gibutang sa ilawom sa gym aron kun dunay sunog dinhi na lang mukuha og tubig ang barangay fire truck ug mag-refill niini. We all know hit kayo og tubig ang syudad karon, no? So at least tungod ani ato ang set up, we're able to maximize sa iyahang ka-usefulness. Perfect nga adlaw kuno alang kanila muinit og ayo kun maadlawan alang sa solar energy ug muuwan kun magabii kanang dili lang sab hinuon kusog ug makabaha aron mapunduhan ang ilang tangke sa tubig. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.